makabali jud ko kay Rina ron. Kaya ato niagi nagsaad man ko siya nga mobali kay nag-release siya sa Queen ko. Pero naghapon naman ko pinaabang. Wala jud mo uli. Pero karon, ingon si Claire, mag-release man daw to siya sa One Kabuhayan. Makabali jud ko ang niya aning hapon. Wala man klaro si Reyna, oy. Wala man noon niya pabaliha itong nag-release siya sa Queen Co-op. Pero karon, imposible kung kaay dili man niya gyapon pabalihon. Nga mag-release man daw siya karon sa One Kabuhayan. Kay ang ako binunulugan, 20,000 daw ang first release ana. Siya rin di man niya pabalihon. Usa man gid ang tubog ni Maria. Ano kurente ba? Wala pa na balik. Ayaw ko bala ka kay nakakita na kong paangi para mabayaran atong kuryente. Sabi ko na pamagi. Nang-apply ko One Kabuhayan. Kaya. Release na ko karon. Wala na gani ko CICI. Mauban na mami. Mao nang ayon ako hilak-hilaki diha. Ay, maudin nakasuot ka guwaw, mami. Sige na, mami. Lakaw na para mabayaran na to si Dudong Pawiks. Wasa dito akong bag sa sulod Maria B kay naa dito akong valid ID kay gamiton na mo sa release karon. Okay, mami. Bye-bye, mami. Bye-bye Maria. Pagpapantong diha ha. Yes, mami. Pagpalit ang pan, ha? Lucio, ipusa na to ng kahoy diha para di mabasa sa ulan. Ore na. Ikaw Claire, kailangan pagbalik na ako limpyo na diha ha. Sige rin na. Gamit tayo, butang di ka magpabali ha. Ay, salamat. Wala na dyan release akong One Kabuhayan. Timing kayo kay wala kahiring akong pang-utangan. Pero sa itong niagi, nag-release ko sa Queen Co-op. Nag-una pa mahinuon sila sa kuha sa opisina. Karon, dilit maiba na lang akong release. Makabayad pa ko sa kurinti. Makapabali pa dyan ko sa akong trabahante. Sa din pa, palitan sa akong pan si Maria. Malipay jud turon si Maria kadaghan kay kupan gipalit sa yaha. Sa dili pa, mapit sa ko nagdudong pawiks kay bayaran ako daan ang kuryente. Napaka si dudong pawiks dili mo. Naasiguro kay abli man ang pultahan akong ayuhon be. Ayo! Dudong pawiks! Oh, Rena, mayong hapon diya, unsay ato? Dudong pawiks, mubayad ko sa kuryente. Pila ganito? Mayo Rena, kay mo bayad na ka. 1,999 raman to. 1,999 dudong pawiks. Kadali lang ha. Murag daghang kwarta si Rena eh. Kumusta na po kahang lindinga ang isudlan anin niya, no? Dara dudong pawiks oh. Salamat ani Rena. Sige dudong pawiks, salamat mo adto nako. Ay, Emsa, ayaw kalimot og balik saksak sa kuryente ha. Ay, problema na, kay nakabayad naman ka. Kaya po di, mami. Uy. Hala, nisika na. Mutanaw na kong TV.